Gipanguluhan ni Mayor John T. Raymond Jr. ang pagpirma sa Memorandum of Understanding tali sa City College of Bayawan ug Barangay Suba alang sa paggamit sa Barangay Suba Gymnasium isip Sports Development Center sa kolehiyo. Gipasalamatan usab si Barangay Captain John Paul D. Champong ug ang opisyal sa Barangay Suba sa ilang padayong suporta. Gani ni adtong Hulyo 27, 2026, giabrihan ang 2026 intramural sa City College of Bayawan, diin mitambong si Mayor Raymond aron ipakita ang suporta sa maong institusyon. Gidasig niya ang mga estudyante sa pagpakita og panaghiusa, disiplina, sportsmanship ug kahusayan ato sa kompetisyon. Sa laing bahin, gipangunahan ni Mayor John T. Raymond Jr. ang contract signing nila Dr. Christian May A. Torreda ug Dr. Jerica Joyce P. Himera ubos sa R. Barrio Doctor of Scholar Program sa syudad. Atol sa maong kalihukan, gihatagan usab sila og plaque of recognition isip pagila sa ilang kalampusan isip licensed physicians. I-assign ang duha ka doktor sa nagkalain-laing satellite health offices sa dakbayan sa Bayawan aron maghatag og serbisyo medikal sa komunidad. Mitambong usab sa contract signing si CCMDO Head Mr. Ian Joseph Bolios ug HRDMO Head Mrs. Veronica Grace Miraflor. Isip suporta sa mga programa nga nagtumong sa pagpaligon sa serbisyo sa panglawas sa syudad. Sa panguna usab ni Mayor Raymond sa kasalang bayan diin iyang gisolemnisa ang kasal sa tulo ka pares nga magtiayon uban si Pastor Malvin Orot. Gipasabot niya matag kasal usa ka selebrasyon sa paglaom, pagsalig ug bagong sinugdanan samtang iyang gipasigda ang kamhinungdanon sa ligon nga pamilya isip pundasyon sa mas ligon nga komunidad sa dakbayan sa Bayawan.